Kadumanan sa usa ka awit. Ang napadasyan kaagi karon, mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Kinugitan, Lubuk, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Carmena. Oh, nindot ng balita, anak. Nga duna na diay mo'y planong magminyo. Mao, nalipay mi para ninyo. First love nako si Flint, ma, pa. Og bisag ka usa, wag gyud ko makadungog nga namoy reklamo niya. Mao sad siguro niabot mig-ingon ani kadugay. Kaming mama nimo, wa mi pagsupak anang bata kay nakita man namo nga matidund-ano na siya nimo. Og pidangga sad kaayo kaniya. Maong wa gyud mi pagsupak ni Papa ninyo sa inyong planong pangpakasal. Salamat, ma. Pa. I take this ring as a sign of my love and faithfulness. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Uy, uy, hala, natagak ang singsing ha. Ako tag isulop sa imong kamot. Uy, nga naman. Ano? Saan naman to? Diara, diara. Kuyawan ako eh. Binagog matagbaw pa ko pangita. Isulob na ko sa imong kamot, ha? And now, I pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Abi nimo, Carmina, katong pagkahuga sa singsing, kung sa kinaraan pa, malas pa ya to. Naa kuno'y mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama gyud uy. Mutuo man ka ana, ma uy. Bitaw, ma. Normal man siguro nga naa gyuy mga pagsuway. Pero nahibaw ming duha si Carmina, ma, nga bisag unsay mahitabo, dili gyud mi magpadaog sa problema. Dili gyud mi magbuwag tungod kay mahal kayo namo ni Carmina ang usag-usa, ma. Mao gyud. Han, pila naman kabuwan sukat makasal, pero wa magyapon ka mamabdos. Mao lagi, Han. Kuyog ha ta magpa-check up, Han. Sige, Han. Kuyog ta aron atong mahibaw-an kung ano. Mabaw ang matres ni Mrs. Dili siya basta-basta makaproduce. She needs more rest and take vitamins if willing siyang magkaanak. Oh, mao ba, Dok? Sige. Salamat, Dok. Han, nakadungog ka sa gisulti ni Doktor? Kinahanglang mupahuway ka og inom og vitamins. Buhaton ako ang tanan, Han. Aron makakita ta sa atong liwat. Bisag kanus ah. Wa gyud ko makadungog ni Flint kay iya akong gisudyaan. Bisag iya akong gisigihag comfort nga dili ko magpakawa sa paglaom. Pero nasayod gyud ko nga nangita na gid siyag anak namong duha. Iya lang ning kiluom. Puhon-puhon. Maluoy ang Ginoo. Mahatag ra gid unya na nako nimo, honey. Uy, Jelly! Kumusta naman ka, uy? Kumusta ang balikbayan, ha? Heto, nagbabalik alindog. Uy, kamo mo ikumusta ni Flint? Oh, gimingaw na kay ko ninyong duha. Kamo biyagoy akong suod sa high school pa ta. Mao lagi. Kumusta naman mo, uy? Nah, mao lagi, uy. Wa pa gyud mi anak hantod karon. Unsaon? Mabaw man gud kuno ang akong matres. Ay, hala, mao. Ay, sige lang, day, uy. Ay, laghunungi, hangtod dili gud mo makabuo. Ihatag ra lagi na sa Ginoo, day. Salig lang. Salamat, day. Uy, Naa biya ko'y pasalubong para ninyo. Mao ba? Wa gyud mi nimo kalimti ha. Mahimo pa gud nang makalimtan ta mo. Oh, dawata ni oh. Wow! Ubay-ubay gyud ni da. Salamat, Jelly. Han? Naa mi seminar ba? Out of town. Ah, mao ba, Han? Unya mga 3 days yun kong mawa dinhi sa balay. Okay ra ka nga ikaw ra dinhi? Ah, okay ra, Han, uy. Musuroy man sad to si Jelly dinhi sa balay, so dili ra ko magmingaw. Ah, Basta pag-amping baya didto, ha? Yes, Han. Uy, day. Bisan pagminyo na mo si Flint, pero ayaw gihapon og kumpiyansa, uy. Kay bisan gani ako, naibog man gani ko ng imong bana. Kay gawas nga hitsuraan siya, puutan pa gyud. Amaw man ka, day, uy. Day, dili ko angay mabalaka. Kay dako ko pagsalig sa kong bana. Nahibaw kong dili niya kaya nga pasakitan ko. Huy, lami man unta kayo to istorya ganina, uy. Kalit man lang gyud kagisgot ani. Bi, change topic na lang ta bi kay dili ko gustong ma-stress. Han, naa sa mi seminar karon. Adto na ko ha. Nagdali ko. Bye, Han. Amping niya. Ah, amping sad. Sunod-sunod naman ang mga meeting og mga seminar ni Honey sa trabaho. Ah, si Jelly ning nanawag. Nga naman kaha? Ah, hello? Day, asa si Flint? Naay meeting og seminar, day. Unsa? Oh, ngano diay? Ari ana lang ko sa akong nahimutangan, be. Pagdali dayon kay emergency ni. Ha? Oh, sige. Tanawag kinsa na. Si Flint kana. Og may kaubang babae. Maong gipaanhi gyud dayon tika aron masayod ka. Ako silang duolon. Flint! Carmina? Han? Pwedeng mag-istorya tas bay. Dili ko gustog eskandalo. Flint? Dina, please. Amo lang sini mag-asawa. Ayaw sa pag-apil. Karon nga ni Ana tas ato. Explain ni kus nahitabo, Flint. I-explain ako, Han. Unsay buot ipasabot sa akong nakita, ha? Ngano naa kay laing babae nga kauban? Nga seminar man ang imong panakita ko, di ba? Carmina. Sorry. Sorry, Han. Han. Han, pasaylo ako. Ngano? Duna ka ba'y nabuhat nga sa? Han. Katong babae nga imong nakita. Padung na mi magkaanak. Unsa? Han, pasaylo ako. Pasaylo ako sa kung saan nga nahimo. Sorry. Flint! Nanganak na si Dana. Og nakita na kong lipay kayo si Flint. Pagkahibaw niyang naa na siya'y anak. Sakit man tuod. Tungod kay dili ko makahatag niyang anak. Pero malipay kong makakita nga nalipay siya. Han, salamat ha nga imo kong gipasaylo. Salamat pud nga gidawat nimo ang akong anak ni Dina. Nahibaw kong naghinam-hinam ka nga magkaanak, Han. Bisag sakit alang nako pero malipay kong magtan-aw nimong malipay ka. Oh. Han, nahibaw kong dako kay kog sala nimo. Pero isaad ako nga ang bata ra mo akong suportahan. Nahibaw kong maunay kuwang sa atong kaminyoon, Han. Nga dili na ko mahatag nimo. Maong andam ko mosabot nimo. Han, si Dina nanawag. Tubagon na ako, ha? Hello, Dina? Oh, unsa? Ah, sige. Wara ko sa inyo. Ah, sige. Magpalit na ko tambal. Bye. Han, nasakit ko na nga akong anak. Okay na nimo kung adtuon sa nako? Ah, mao ba? Sige. Adtoa lang kay kinahanglan to nimo. Salamat na. Mubalik ako dayon. Bisan ang tinuod. Nasakitan ko. Pero dili ko gustong idaho imong kalipay, Flint. Uy, kamartir ni mo, friend, uy. Sobra ra kay kakamasinabtano ni Flint. Bisag nasakitan na, hala, luom gihapon. Andam ko mo sakripisyo para sa akong bana, day. Wa gani ka kahibaw? Basin gituyo na sa inahan sa bata nga gamiton ilang anak aron magpirmi si Flint nila. Uy, ayaw gyud og kumpiyansa. Kay tan-aw na ko anang bayhana, no? Feeling wife kaayo. Ah, ikaw lang. Daghan ra pagkawatan. Tigalig makurot na lang ka nga ang imong bana nailog na gyud ay sa lain. Oh, Jelly. Ah, Han. Unsa kay maayo kun huwaman lang nimo imong anak ni Dana? Dad-on nimo dinis ato ba? Aron sad naa dinhi imong anak bisag usa ka semana lang gud. Oh. Aron sad makatabang kog bantay. Uy, tinuod, Han? Okay rin nimo? O lagi. Ako siyang atimanon nga mura ra sad akong kaugalingong anak, Han. Han, Oh, salamat. Salamat kayo. Swerte kay ko nga ikaw mo'y akong asawa. Liwat gyud kay ni Flint ang bata ang imong gikugos-kugos, no? Di gyud ikalimod. Mao lagi. Siguro kun amo pa ning anak ni Flint, ako na siguro ang pinakamalipayon, day. Ay. Sige lang, day, uy. Basin maluoy ra ang Ginoo pohon ug hatagan gud mog anak ni Flint. Oh. Kinsa gud ron, uy? Kaisog ba? Ablihan na to, day. Oh, Dana? Ha? Ngiga ni mo, no? Gikugos-kugos pa ni mong akong anak. Ambi na! Ah, Dana, pwede dili lang sa nimo kuhaon ang bata kun wa pa si Flint? Nahibaw ko, oy. Nahibaw ko nagsilos ka sa among anak. Maong gusto nimo ang bata nga naa nimo dinhi sa inyo aron dili na maato si Flint sa amo. Hoy, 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 day! Day, hinahinaya kuno ko ng imong ba, uy. Kaisog ba yain tao nimo? Wara ba kas inyo? Ha? Asawa ka ra ni Flint, oy. Pero akong anak dugo ni Flint ka naglatay sa iyang kaugatan. Ug dili na ko usa nga dili ka makatag og anak sa imong bana. Mong ayaw paghinilas, oy, ka asawa ka ra. Dili sama na ako nga bisag pila pa ka anak ang pangayoon ni Flint, kaya na akong ihatag niya. Uy, hilasa! Aning bayhana, uy! Bisag pila pa'y anak ninyo ni Flint. Ako gihapon ang dunay dakong katungod kang Flint. Tungod kay ako mao'y legal wife. Og ikaw, mura ra kag iring sa dan nga pwedeng paanakan? O, sakto ka. Tungod kay matag higayon nga moadto si Flint sa amoa, adunay nahitabo namo. Unsa? Ha? Ngano wa ka sultihi? O hinuon, dili gyud siguro kaniya sultihan. Kinuo ko. Ikaw bang bayhana ka? Nagsufra naman ka, oy! Bebe, marika, be, marika, marika! Kay galungot-lungot, agit ko nimo! Aray, aray! Kasama! Sama! Buhi ka! Buhi, buhi, iday, ha? Muni ko, oh, nimo! Sunod na! Sunod na! Aras ko sa mga anak sa ikaduha ng mga anak ni Flint! Unsa? Lakaw na, ha? Lakaw na! Pagkagkag naong, da! Lakaw na kung hindi ka gusto magubay mong naong! Tungod ba kay dili ko makahatag nimog anak? Maong nagpakasaha na sa kagbalik nako. Hon, unsa man ang gipadulti nimo? Mabdo si Dana sa inyong ikaduhang anak. Oh. Gisabot ka pag-una. Kay basig aksidente lang ang nahitabo ninyo. Pero ikaduha? Ha? Dili na na matawag og aksidente, Flint. Tinuyoan na ninyo. Sugod karon. Wa na kay katungod pang mopauli ani baya. Kay makigbuwag na ko nimo. Ug ayaw na gid pagbalik, ha. Kay dili gid ka mapasaylo. Day, naunsa naman in taon ka, uy. Kadaot na ba nimo? Sukad lang mo nakabuwag si Flint. Wa naman in taon kay kaon-kaong tarong, uy. Ate Nina, siguro ng imong kaugalingon, pe. Ay! Carmina! Ginoo ko! Naguyapan siya! Dalan ko siya sa ospital! Dili ka angay magpa-stress kay mabdos ka. Mag-usa na kakabuan nga mabdos. Unsa, Dok? Ginoo ko! Nak, kinahanglan nga imong sultihan si Flint nga nagsabak ka tungod kay may katungod siya. Kung unsa may nahitabo sa inyong kaminyoon ron, mga pagsuway lang ka na. Pa? Unsa may gusto niyo? Mga nakang way ilhong amahan imong anak? Kinahanglang mangisog ka para sa imong katungod kay asawa ka. Ilabi na gyud para sa imong anak. Kinahanglan nga isog kang muatubang sa mga pagsuway sa kinabuhi karon nga mahimo na kang inahan. Pa. Husto si Papa. Asawa ko. Og kinahanglan nga ako mao'y mangisog. Bawion ako kung unsa may ako. Ngano niya ka sa amo? Ni ako. Aron bawion ako ang akong bana. Oy, naa na mi mga anak, oy. Mas kinahanglan mi niya. Bisag unsa pa imong buhaton. Bana ko paghihapon siya. Og ako mao'y asawa. Ako siyang kuhaon tungod kay doon na nasan mi umaabot nga anak. Oh, Han, tinuod ka? Dili ka na mahitabo! Ah, sige. Papilion ti ka. Ipabilanggo ti ka. Og mudako ang imong mga anak nga way ilhong inahan. O hunongon nimo imong pagpakabuang sa akong bana. Ayaw ko kagita, Dana. Kung sa mga unang higayon di pasagdan ti ka, karon dili na. Kuhaon ko na kung unsa may ako. It's not